nining bagong panahon karon mga kaisunan, kanunay kita mga kaisunan nga maga isgot sa mga pulong ining kapaho bagong panahon sa atong kinabuhi mga kaisunan. Nagaingon ang mga pulong dinhi sa sinulat sa Isaias mga kaisunan, bisan tuod og kanunay kapisan bisan kinsa nga mosulti sa iyahang mga mensahe mga kaisunan, bisan tuod og nagbalik-balik og nabanal na kini sa atong mga huna-huna ug bisan pa sa atong mga baba. Apan ang pulong mga kaisunan, ang pulong sa Dios bisan tuod og kanunay kini nato nagbalik-balik sa atong mga huna-huna. Apan kun kini ato kanunay hinungduman sa atong tungtad sa kagamhanan kinabuhi, ato kanunay nga hinungduman apan ang iyang pulong mga kaisunan nagapadayon kini sa pag pahinungdum sa matako sa kanato. Apan tungod sa atong pagkinabuhi mga kaisuunan nga gid nato malikayan nga adunay gyud panahon mga kaisuunan nga atong hinungduman ang mga karaang panahon sa atong kinabuhi, ang mga daang mga butang sa atong kinabuhi. Apan ang Dios iyang mga pulong dinhi mga kaisuunan nagahisgot niya kinahanglan mga igsuon, focus kita sa atong bag-ong kinabuhi karon, ilabi na ining bag-ong panahon karon sa atong kinabuhi mga kaigsuonan. Kay ang atong panahon karon mga kaigsuonan gihimo na dayog na bag-ong panahon. Busa ang atong kinabuhi mga kaigsuonan dili diay nato angay nga hunahunaon ang karaan nga panahon, ang kaadaang panahon sa atong kinabuhi o dili na angay nato nga hinumduman mga kaisuunan. Ang angay nato nga panagambitan karon mao ang bag-ong butang nga pagahimuon sa atong Dios, atong buhi nga Dios. Kay nagaingon ang iyang mga pulong dinhi sa lisod sa mga kaisuunan, nagaingon nga apan ang Ginoo ingon ayaw na hinumdumi ang nangagi. Nag-ingon ang Ginoo mga kaigsuonan si ang mga pulong. Kaya kung atong hinumduman mga kaigsuonan sa atong mga nangagi nga mga kapanahonan mga kaigsuonan, ang atong kinabuhi mga kaigsuonan walay kapaguhan. Tungod kay ang atong kinabuhi kung kanunay lamang kita nga atong hinumduman ang atong mga karaang mga panahon sa una, pariha sa una mga kaigsuonan ngayon tanga. Kuan moingon kita nga kalainan ko atong mga buhat sa una mga kaisuunan, kun kanunay lamang nato nga hinumduman ang mga buhat sa una mga kaisuunan, murag wala joy kabag-uhan ug dili kita makadawat sa bag-ong panahon karon mga kaisuunan. Apan tungod kay ang Dios naghatag naman kanato karon og bag-ong panahon, mao usab nga nagtanyag ang Ginoo sa matag usa kanato nga dili na gyud pahinumduman ang karaan, ang nangagi sa atong mga kinabuhi kaniadtong panahon mga kaisuunan. Kaya ang iyang mga pulong nagaingon gyud mga kaisuunan nga ni mamalandong kamo sa mga butang sa karaang panahon. Dili gyud nato mga kaisuunan pamalanduman. Kay kung atong hinumduman kanunay ang panahon sa unang sa karaang panahon mga kaigsuonan, dili kita makabaton o kabag-uhan sa atong kinabuhi karon mga kaigsuonan. Kun ato padayon nun mga kaigsuonan diri sa bersikulo 19 nagaingon, karon magbuhat ako o bag-ong butang, karon dayon mutungha kini. Mao nga kung atong hunahunaon mga kaigsuonan o atong tuhuan kini o atong ipukos ang atong mga kinabuhi karon, samtang nagkinabuhi kita mga kaigsuonan ining bag-ong panahon karon mga kaigsuonan, kung atong tuhuan ang Dios maghimo kanato o bag-ong butang sa atong kinabuhi, atong kanang gitawag mga kaigsuonan nga bag-ong butang mao kana mga kaigsuonan ang atong pagtuo nga ato gyud nga atong yung pag-uhon o atong ipukos nga to sa atong buhi nga Dios mga kaigsuonan. Kay ang Dios mo muhatag jud ka nato o dako gayod nga kausaban sa atong kinabuhi karon. Sama na ko mga kaigsuonan
sa una makaingon jud ko nga murag dili jud ko dili jud nako hiyas nga motindo ko diri sa tubangan mga kaisuunan tungod kay ang akong gihuna-huna nga ingon dagko ko nga kulang jud ko og kaalam kulang ko og kahibalo apan kun atong i-concentrate ug atong i-focus ngadto sa atong buhi nga Dios ug putok lang jud ta ngadto sa atong buhi nga Dios mga kaigsoonan ang Dios kun atong dawaton ang iyang mga pulong siya maghimo jud og dako nga og bag-ong mga butang sa atong kinabuhi.